Mao ni ang mga punuan sa kahoy na ako makita ni inig dungaw gid ako gikan kini sa among kwarto sa Cebu Beach Club. Nangutana ko sa mga trabahante dinhi ang ngan ining kahoya dalakit. Mao ni ang dakit na atong gikuha ang nahimong dakit diha sa ato sa Metro Cebu. So dalakit ang ngan ining mao mga punuan sa kahoy. Nya karon ako nahibaw kining dalakit nga mga punuan sa kahoy mo ni gibasihan sa ngan nga dalagit sa habagatang Subo. So yan ang pagkikinabi ng among mga trabahante ni sila sa Cebu Beach Club. Diin mo aning istorya ba nga ang dalakit mo gibasihan sa dalagit? Muna siya yung base sa mga katigulangan, sir. Taga diin sa imong bay? Carl, sir. Carl. And Ray. And Ray. Pilido? Bilardo. Taga diin man ka Carl? Taga Barangay Tapon, sir. Panagikan. Tapon, dalagit. Pila ka katuig diri sa Cebu Beach Club? Since June 10, sir. June 10 mi nag-start. Nagsugod na mo. Pero before dito mi nag-train sa Bohol Beach Club. Yeah, diri mo For 2 months. i-deploy na mo diri. Di man ka graduate. Undergrad ko, sir, sa University of Cebu. Unsa imong kurso? Nautical. Nganong napunta mag-hotel ang taga Nautical? Kuan, ganang naundang man niya na Naminyo? pamilya, Taga Dalagit resid imong asawa? taga Argao. Argao. Yes, sir. Nadagit ka diri sa Argao? Nadagit sa Argao. Taga di ba sa Argao imong misis? Sa poblasyon ra. Nanamoy bata? Nayusa, sir. Sakto na. Sakto na sa. Oh, si doktora, OB man is doktora. Ay man yung kuyog bay ari bay. Siya, sir. Ari sa bay. Nangutanas Iris nganong inyong tuno bay dili naman mao sa Dalagit. Kay? Nga naman. Kanang Unsa mo ngan bay? Raymond. Amahan. Taga Mananggal, Dalagit. Nganong di naman imong tuno, di naman Dalagit nun. Since astasad o pag-college days sa dito Big Cebu, mga almost 6 years nag-standby sa Cebu nang ang pagkadalagit nun accent mo, di na kayo You lose it, no? You lose it. Di man ka eskwela sa Cebu. University of Visayas. Unsa imong kurso? Marketing Business Art. Naka-graduate ka? Hapit. Kano ka tiwas? Kanina po sa usay sa kalisod sir ba? Matay wala ka tong sa financial. Karon nakatrabaho na ka, tiwas ka later kung ay gayon. May makapundog kan. Pila mo ka kabuan dere? Sir sa Cebu Beach Club Upat na. Gitrain mo dito sa Bohol? Gitrain po sa Bohol almost 2 months. Ari na mo dere. So ready na mo para taga Argao, taga Subo. Uga mga turista. Sige, Ray. Salamat kayo. So mao ni sila nag-atiman sa akong kwarto diri sa Cebu Beach Club. Nya talagsaon nga ang nga dalagit gibase sa punuan sa kahoy nga dalakit. Mao ni ang gawas nga bahin sa among kwarto. So, hawad pa kay siya. Mao ni mga kwarto sa Cebu Beach Club. Kay doon ni request ipakita ko no ang kinatibukan sa Cebu Beach Club. Doon na sila mas nindot nga video. Ako na ipakita ninyo ang atbang rin sa among kwarto. Una na limpyo sila sa among kwarto. Ikuha nila among karang mga tasa. Mao ni ang kinatibukan sa Cebu. Dili gini kinatibukan usa lang kabahin kilang atbang gid sa among kwarto. Daghang kay punuan sa lubi dinhi. Wa nila putla mga punuan sa lubi, ilang ipabilin. Kini mga tanom bay kamo na nga naman aning uban bay. Sa mga landscaper ni sir. Sa landscape na contractor. So ang original diri kani mga punuan sa lubi. Okay sir. So mo ni ang Cebu Beach Club ang kinabag-uhan nga resort diri sa habagatang Subo niagid sa utlanan sa Kasay Argao ug sa Kasay Dalagete sa habagatang Subo.
So kung balik sa akong kwarto. Muna tagi is kwarto oh. Hindi naman ito pakita yung naong. Stop it. Nagsaulo siyang wedding anniversary karon. Nang iami diri sa Argao. Mountain ni akong working desk. Tanawon sa kagubot sa akong working desk. Ano ko diya magtrabaho para sa atong programa. Muna akong tripod. Unya mo ni akong paborito nga lugar sa among kwarto. Kining murag balkonahe. Balkonahe niya sa luyo nga bahin sa among kwarto. Yan, makita na mo ang ubang mga kwarto diri sa luyo ug ang baybayon. Sumuna ang baybayon. No, makitaan. Unya kung mapailubon lang kuno may mag-atang ining baybayon matud sa mga trabahante. Taliwa ining mga punuan sa dalakit. Makakita mig pawikan, usay mo kawas kuno ng mga pawikan diri sa bus. Ya, mangitlog sila diri sa bus ang mga pawikan. Kana kung mapailubon lagi ka nga magbantay, so sunod tinong balik din magdamig larga vista, magdamig mga teleskopyo aron mabantang namo ang mga pawikan nga mosuroy mo kawas sa dagat nya mangitlog diri sa bus. Pero malinawon kaayo ning lugara. In fact, ang management sa Cebu Beach Club nihangyo nga why motorized bangka nga paagion diri sa ilang property. Kung mahimong bugsay lang ng mga bangka aron nga dili matandog ang mga pawikan o ubang mga marine life nga nihimo diring lugar nga ilang Pinoy anan tungod sa kamalinawon o tungod sa kaluwas. Nang nindot kay dinhi tan-awon ang interaction sa mga mangingisda ug sa mga pawikan, dili hilabtan sa mga mangingisda ang mga pawikan. Unang mga pawikan di sad mahadlok nga moduol sa mga mangingisda. Na usahay makakita kag pawikan nga mulangoy padung sa mangingisda nga namana. Kay kahibaw ang pawikan di siya hilabtan. And the fact nga niya sila dinhi mosanay. So ilang bana mga 20, 30 na ka mga pawikan dinhi. Depende sa gidakon ug sa kag may depende silang edad. So dunay mga bag-o lang na pusa nga mga pawikan diri sa baybayon. Doon na si mga dagko na kay pawikan, mga 50 kilos na kuno ang kinadakaan nga pawikan diri sa kabaybayunan sa barangay Kasay sa Argao. Kining bahina sa Kasay ni unya gamay kaayong ligas kining lugara Dalagete na ni. Mo ni ang utlanan gyud sa duha ka lungsod sa Argao ug sa Dalagete. In fact, kung makahigayon mig suroy ni Dr. Iris among atuon ning tennis court, kay nanoy tennis court din nga naagid sa utlanan sa Argao ug sa Dalagete. Adto ko nang kamo serve sa Argao, amo sao si mong bola sa pikas nga bahin sa net sa tennis court. Tuanas Dalagete. So as tennis court nga ang service sa Argao, ang return magikan sa Dalagete. Yan nindot kaayo diri ang huyoy sa hangin, komportable kaayo. Nya makadungog ka sa tapya sa bawod sa dagat. Kung gusto kang mo pahuway ba lang. Nagsige pa ang trabaho ni makikita tayo mo sa mga trabahante din Nagsige pa sila og trabaho. Wa pa ni mahingpit mahuman ang kinatibukan sa Cebu Beach Club. In fact, gamay pa kay bahin silang property ang ilang na develop. Nangabli na sila karong buwana ang Cebu Beach Club para sa lokal ug langyaw nga mga turista. Diri gid sa utlanan sa barangay Kasay sa Argao ug sa barangay Kasay sa Dalagete. So kining barangay Kasay na bahin sa duha ka lungsod diri sa habagatan Subo ug maoy nahimong gitukuran sa Cebu Beach Club. Hilom na diri ning orasa. Pero sa yung buntag ug sa yung gabi dayong kanang hapon, parte na kanang langgam na motugpa diri sa mga punuan sa Dalakit. Ang dakit ni diya sa ato, Dalakit ang tawag din sa Argao ug sa Dalagete. Mao din ni gibasihan sa pung sangan nga Dalagete, sa lungsod sa Dalagete.
Igon sa mga mulupyo, murag ang mga katsila teli ni usab sa pronunciation, di sila ganahan sa dalakit na himong dalakit. So sakto di ko nung pagkalitok ani is dalagit dili dalagete. Pero nasa uban mo ingon na ang dalagete ang proper pronunciation parehag dumagete. So dumagete o dalagete. I don't know kinsay authority nga atong tuuhan ini. Pero mo na isulti sa pipilas mga mulupyo among nahinabi. So ang paglitok kining dalakit, dalaget, dalagete diri sa habagatang Subo. Salamat sa inyong pagtanaw ng atong video.